only two forces, duha lang ka force nagoperate operate diri sa kalibutan. Powerful force. force. Number one is lust and number two is love. Mauna ang two most powerful force on earth. <laughs> Grabe no? Love and lust. Asa, unsa nagoperate, nag-operate, unsa nag sa imuha. ha? Okay, so this time, atong i-dissect ang 1 Corinthians chapter 13, kaya ang 1 Corinthians 13 verse 1 hangtod sa verse 13 is gitawag niya ni sa whole Bible as the chapter of love. Okay? No ni ang 1 Corinthians 13. So, ang verse 13 is the last verse of 1 Corinthians and this serves as Paul's conclusion, no? Conclusion ni sa gipangutana kay Paul sa diyang nag-explain siya unsa ang love. Ang conclusion ni Paul, ingon siya, now these three remain. Faith, hope and love. Og na conclude niya that the greatest of these is love. Powerful kayo ang love. Pero dili ni love sa kalibutan, no? Dili ni love sa lalaki sa lalaki, babae sa babae. Dili ni siya ang gisgutan sa kalibutan nga sa Greeks pa na Eros love, no? Pitik sa pagbati dili ini siya mao kani nga love ang atong gisgutan diri is love nga atong naattain nakuha nato sa Ginoo no ang atong gipangita naraday sa atong atubangan ang problema lang kay wa ta kahibalo ang pinaka greatest sin on earth is ignorance Mone, ang pinaka root sa tanang sala ignorance because of ignorance diha nagsukad ang tanang sala and sometimes understanding love kita po na mong ignorante. Muna, yung ni Paul, I don't want you to be ignorant. 1 Corinthians chapter 10. Nga, isip mga Kristuhanon, dapat di po ta ma-ignorante. Dapat kabalupod ta. Muna, gi-appreciate na ko ang mga nagsayo. Thank you sa inyong mga sacrifices. I do believe, kanyang uh, love subject na to karon usap po ni siya, kabutang, mag-improve ang ato ang Ah, uh, pa, love condition di sa ginoo, no? Uh, the other day, no, nag nagpadagan ko nga nagpitik-pitik na ang ang akong ang gasolin <laughs> nga uh, na ako. O oh, di ko kaabot aniron. nagsaba sa so, kong asawa nga ang, ang tank <laughs> nagpitikpitik pitik na basin. Di ko kaabot ani sa gasoline station. Tuya usahiraman na magawas. Mor guana lang ba? na uh, empty na, kumbaga, wa, pa, pahubasay na. Gitagaan ako warning, niya na sa siya tak tak, tak, nakupatay. Uh, akong gihuna-huna ba, usahay giwarningan na tangang ato ang love is almost empty. <laughs> pahubasay na. So, lang siya i-refill. So, karong buntaga, let it be matubilan ta og 50 liters karon, no? balik ta, ah, full tank yun, yun si tininit, full tank yun. So, mugawas ta ron, full tank. Ha? <laughs> Dapat full tank ta ka ron, mugawas. Okay. Ah, unahon na to, gibahin nako ang, ang 1 Corinthians chapter 13, unahon na to, ang verse 1, hangtod sa verse 3, dayon verse 4, hangtod sa verse 8, verse 7, dayon verse 8, hangtod sa verse 13. Gibahin na ni sa tulo. Una, ang, ang first set nga nag-explain ni Paul is love is the basis okay for our spiritual condition ah uh, pasabot ani timbangan ang gugma is timbangan sa binalaod nga term is authenticate no prove to be true mo nang word authenticate mo nang meaning sa authenticated no kanang word nga ipa-authenticate kinahanglan ma-prove to be true Ang atong spiritual condition there is a church, ang authentication niya is how you handle, how you view, how you understand, how you exercise love. Okay, verse 1, siya, no, though I speak with thanks of men and of angels but have not love, I have become a sounding brass or clanging symbols. no? a symbols diha. Kung imo nang ang symbols is walay sound. Ang nahatag sa symbol nga inyo madungog dili na siya sound. Pag makadungog mog symbol, it's not a sound, it's a noise. <laughs> okay? Lahi ang sound ug ang noise. Kay ang sound pleasing to the ear, ang noise disturbing sa imo ang ear. Matod pa ni Paul kung mag-speak in tongues sometimes ang basis sa mga Kristohanon sa strong church is more on miracles, prophecy, speaking tongues, interpretation on the giftings. But batod pa ni Paul, it's not about the gift. It's about love. Ingon siya, kung ang tanan, bisan, bisan pag unsa ko kakuyaw mo speak in tongues, kung mawala ang gugma, it's nothing. Okay? And though, ingon siya sa verse 2, I have the gift of prophecy understanding mysteries of all knowledge. I have all faith. Take note. All faith. Padak-anay <laughs> pagtuo. Kabaluta nga ang faith is our only signal, challenge, connection, communication. Sa gino. You know, pero bisan pag naaka ni ana kung walay love. Kuya, no? You can have love. ay uh, you can have faith nga walay love. Pero kung naakay love, di pwede nga walay faith. Ingon siya, Pwede gani nga kung kasadako sa kung faith, ma-remove ang mountain, pero kung walay love, it's nothing. It's, it's worth zero. Yung matod pa ni James, ang, ang tanan ngayon mong gimo is not counted. Kuya kayo ang love. Kung makasabot lang kita. No? So, ingon siya, na, ang, ang uban is, ganahan ko ani nga church kay grabe ang Holy Spirit, dagang milagro. Mga, mga, mga ayo na cancer, mga ayo, bakul, makatindog. Pero mato pa kay Paul, it's not the basis. Ang strong church is not based on miracles, it's not based on gift, it's not based on knowledge. No. Ingon ko siya diyo, if I have understand all mysteries and all knowledge, meaning, bisan pag kamo ang pinakakuyaw ng Bible school. No? Bisan pag, kuan ka, na inabisitahan nabisitahan nga, nga, pastor, nga friend, no? Nadbutang dito siyang wall, naka-display siyang sala, nga Doctor of Divinity. Wow. Lamihan na, no? Pwede rin mga nako to i-layout to sa computer, i-photoshop niya, i-display po nako, No? Pero matod pa ni Paul, though you have all the mysteries and all knowledge, but, ingon siya, kung walay love, no? It's nothing. Okay? So and though I bestow all my goods to feed the the poor, though I have give my body to be burned, bisan pag ipasunog ni moy mong lawas, kung mawala ang love, it gains me nothing. Wa koy maginansya anak So, atong makita nga sa, sa first set, sa first Corinthians 13, gipakita ni Paul nga ang authentication, ma-authenticate, ma-prove to be true ang imong tinuod nga pagka is is on the basis of love. So, ato ta sa second part. So verse four, sa verse 4 hangtod sa verse 7, ang second part, gipakita ni Paul, ang gitawag na to, anything comes out or any action nga mugawa sa imuha must be driven by love. Okay? So, matod pa ni Paul sa verse 4, love suffers long and is kind. Makita niya na what remains, ang magpabilin lang, believes all things, hope all things, endures all things, is love. Matod pa niya, love is, is, suffers long, love is kind, love does not envy, does not parade itself, it's not pop up, does not behave rudely, does not seek its own, it's not anything, his good Andre, ang bottom line niya is pride. Matod pa niya, does not rejoice in iniquity. Kung ang imong kaaway nagsakit sa imo niya paghuman, natunok o lansang, dapat di ka malipay nga makaingong gagigabaan. No? So pa ni Paul, ang tinuod nga Kristuhanon ma-authenticate, ma, prove to be true by how he exercise love, it's because love is the only way nga mabilin, maura na ang mag-sustain o ang basis sa spirituhanon nga tao. Okay? You can be religious but not spiritual. Pwede ka mahimong religyoso pero dili ka spiritual. Okay? But when you are spiritual, i e, ano pa na siya? I, e, e, gatawag na to, i e evaluate o og sa Ginoo pa na timbangon. Tan-awon pa na sa Ginoo kung unsa ang driving force, unsa ang what drives you to do that. Hebrews 4.12, no? Gina-search niya every intentions of the heart. Tanawon pa sa ginoo. Oh. Revelation chapter 2 verse 4, ingon si Jesus Christ, one thing is missing. Pagkakita niya sa church, powerful, active, on fire, grabe kayo, ka-strong church, pero ingon, ingon si Lord, ingon siya, one thing is missing, nawala ang tinuod nga love. So, kuyaw kayo ang love. No? So, ang third part, gipakita ni Paul, love is eternal. Love is, ah, uh, ah, uh, kung baga, until eternity. Taas-taas o pisi. Matod pa. No? While ang grace gift, kanang gitawag na to grace gift, mauna siya ang giftings. Mga temporary rana. No? Ingon siya, love never fails. Muna ingon ni Paul. Di gina siya mahuman. That is unending. Di gina siya matapos. But, ingon siya, prophecies, tongues, uh, knowledge will vanish away. Ang ubang mga Bible scholar, nagtuo nga kanang word nga vanish away, either inikamatay na ba, or after this life, no? Walay, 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 kanos anak mawala. No? So, ang ang dispensation sa Old Testament o sa New Testament, ang mga ubang mga Bible scholar nagtuo uh, after sa pagbalik ni Christ, human na to, maundang na to, whatever, for batod pa ni Paul, kung kana tanan maundang, love never fails. Ang love na agad gihapon. Okay? So, matod pa rin, eh, i-conclude ni Paul sa verse 13, Now, abided faith, hope, love, but the greatest of these is love. So, ang love is wide kayo siya. Dili ni mo siya masud sa usul lang kakahon. Ang problem is tungod sa tong ignorance, lack of understanding ang pag-exercise nini. Kay pwede nga na diri karon nga nawala na ang tinuod nga essence sa love. Pwede nga na diri karon. Pwede ka sayo kaayo, pwede ka prayerful kaayo, pwede ka tan tanan. Pero ang pinakabasihan mato ni Paul is love. So unahon taning first part nga ni Paul, no? Love is the basis. Ang basis sa atong life is more on love. Kay maura man gini mag-sustain. <laughs> Kung baga maura ni siya ang sa, sa validation pagkulang kani nga requirements anything you do for God is not counted. Mora ni siya ang basis, basis sa gibasa ganina. No? Ingon siya, even ang pinaka, pinaka uh, greatest act, ang greatest act God sa kalibutan is sacrifice. Unya, dili lang sacrifice, kundi self-sacrificing. Kay, bisan ko di pasunog ni me, mong lawas, matod pa ni Paul, if, inig, inig e timbang sa Ginoo wala ang love matud pa ni Paul no dito sa 1 Corinthians nga nga sunugon pagsunog ang binuhat sa kahoy masunog pero ang binuhat sa bato di gyud masunog okay so love alone authenticates christians ang atong pagkakristohanon ah, bantay mo <laughs> pag wala na gani ni sa imong heart Okay? Pag dili na ni mo ni magamit sa imong ugangan, kani bugat-bugat ni, bugat -bugat ni ba sa ugangan ang isgutan. <laughs> Gamita gyud ni kay you are nothing. Okay? Pag di ni magamit sa imong hang betrayer sa mga taong nag sa imo, though by reality sakit man gyud, pero love alone authenticates. Ang word nga authenticates, it proves to be true. Ang pinaka gem, pinaka reference, pinaka basis sa tinuod nga Christian, it's not going to church. Yes. Ang tinuod nga Christian mo adto church. Yes, ang tinuod nga Christian mo pray, mo tithes, mo worship, magmatinod anon magpagamit tinuod buhato na sa tinod nga Christian pero kung mawala ang pinaka essence sa Christianity inig authenticate sa Ginoo pag mawala ang love matud pa ni Paul it's nothing okay i, I, I check daw ang imong love tank dili na gas tank i check ang imong love tank okay how you behave. Papuya daw ko sa imong balay. Kaya usahay, butan kay Tadri Simbahano. Papuya ako sa imong balay kung makita ba na ang imong love. Okay? Kay, wak man mo kaila sa, kamo, mo kaila sa kuha. Ang inyong pagkaila sa kuha, ako di lang sa surface nga, muna siya. Pero, puyo sa akong balay, niya, puyo ko sa imong balay ang pangitaon sa tao, asa ang love, ang atmosphere of love. So, pag wala gani na, pag naa gani ang sininghagay, inihapay ug mali, kwinintahay, kanang dinumbulay, pasakitay, pag mawala na gani na ang, ang timbangan sa ginoo, Ano word ni Paul sounding brass or a clanging cymbals. Gasaba-saba. Okay? Magdasya o kanang disturbo. Okay? Kung, kung si Paul pa pasultiyon, all knowledge, if I have all faith, grabe no? Ang gisilebrate sa kalibutan nga love, gitawag ta na siya, Eros love base lang sa physical attraction nga dili magdugay. Pero ang atong gi-celebrate nga love is the agape love gikan sa Ginoo. Naa na sa ato. Ang problem, we don't know how to use it. Wa ta kabalo unsaon na to na paggamit. Kung si Paul patanaon ingon siya I am nothing. Ingon siya sa so verse 3, no it gains me nothing, it profits me nothing. It's because love alone. Gugmarag yun. Munang, na magsurestorya sa kwa kanang, ano, minaw ko ni, ni Suryano dito sa TV, na minaw ko ni, basta gani ni mga kuyaw kayo, mananaw, matanaw ni mo sa YouTube, sa mga palabas. Pag, pag mo tanaw ka ana ayaw na timbanga, kanang, memorize ang Bible, hawad kay ang Bible. Pangitaa ang presence of love. Kinsa ka sa imong balay. Kanang imong pagsigig simba-simba Ang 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 purpose man sa church is to give us knowledge, pagawas nimo sa church is to apply. Ang pag-apply. So, kung mupuyo ko sa imong balay, makita ka na ko na. Okay? Una, usahay. Usahay mo share akong asawa sa kaning couple, kaning person, ma-appreciate niya. Niya ako ding tubag puyo daw ta si ang balay kung tinuod ba gyud na. Mugi na dayon ang akong tubag. So, uh, matod pa how to how to find how to know if your love is genuine. Do wala man na nalabot sa atong subject karon pero ang number one requirements baya how to know nga ang imong love is genuine na question na test gitawag <laughs> siyang sharing test number one question sa genuine love is You want your partner to be happy or you want yourself to be happy? Diri daghang nabagsak. Kaya ang genuine love wants his partner to be happy. Kung kaning mga partner gusto niya si husband gusto niya iyang wife ma-happy, si wife gusto niya iyang husband ma-happy, then na-exercise nila ang tinuod nga love. Okay, puro man sila unselfish man ang ilahang gibati. They want each other nga ilang partner ma-please. So, kung imong sabton ang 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 presentation sa Bible, everything nga exercise ang love, it's more on giving. It's more on giving. John 3:16, for God so loved the world, he gave. So, makita nimo no nga from Old Testament to New Testament, love alone authenticates. So, di na to sayangan ang atong pagsimba, ng pag-uli na to sa balay. Ihapon pa na to tong mali. Ihapon pa na to tong sala sa imong bana sa una. Baho na to kayo, huma na to. Gitawag ganito, past. Ganon gitawag to siya, past, it means it's over. O kayon pa mo, nimo, huma na to. Last time nag-share ko sa inyo nga The, that's the only thing ang ginoo maamnesya. <laughs> Kaya nakalimot na siya sa imong sala. Bago lang nagiwali ni Pastor Frank. So, basta gani, sala ang isgutan. Ang ginoo nakalimot na, ikaw rin naghinumdum. So, giexplain ni Paul, unsa ang love. Matod pa niya, ang love, dili mangihap. Dili mangwinta. <laughs> so, dagang marriage, waka survive. Kaya nga naman, nawala ang prerequisite ang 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 basis. So, ang ang kung ang marriage, kung ang family, kung ang church na ay atmosphere sa love, uh, the Holy Spirit works in the atmosphere of love. Okay? Na bagong iro sa balay, no? Gitagana ko tubig sa karaang sudlanan, gayngnan ko dili na mo inom sa hugaw nga sudlanan. Huh? no? Unta ing pod, no? <laughs> Namili po na iglimpyo ng sudlanan. So, marabag mara ang isda ba, di mabuhi sa lubog. Kanang mga espesyal nga isda, di na mabuhi o lubog. No? Kung ordinary ka, <laughs> na dito ka sa mga bugaong, pantat, <laughs> pero ang mga espesyal nga isda, di na siya mabuhi sa lubog nga, nga, nga environment. The same with the Holy Spirit, dili mabuhi sa lubog nga environment. Okay? the curse of the lord is in the house of the wicked meaning no nga sometimes sa tung pagpangalagad sa ginoo matud pa missing link nawala wala nga ingredients okay so si paul gi describe niya ang verse 1 ingon e siya though i speak in tongues of men and of angels nganong nganong mao manay nasulti ni paul it's because gipakita lang ni Paul kay ang mga tao hanga sa iya ha? Ang mga tao naka-appreciate kay Paul. Ang mga pa, mga tao taasok paglantaw kay Paul. Gitubag lang ni Paul ang pangutana. Mo inyong ano paglantaw sa ako. Okay? 1 Corinthians 14:18 ingon si Paul, I thank my God I speak with thanks more than of you all. Isa. Salamat ko kay murag ako gyud pinakagrabe mo speak in tongues sa inyo diri. Pero matod pa ni Paul, bisan pag mag-speak in tongues ko, pinakagrabe. Ingon siya, kung mawala na gani ang love, matod pa ni Paul, it's nothing. Okay? So, gipakita ni Paul nga, dili na, mau ang basis. There are more behind sa atong pagpanginabuhin Kristohanon. So, kani karon naata dere tanawa ang inyong love tank kumusta man na giunsa man ato pag exercise giunsa na to pag apply Kano sa man na, nato nagamit? Kano sa nato last nagamit ang love? Atong concern sa uban, atong pagpray sa uban, atong pagpasaylo sa uban, no? So, nya yeah. two greatest commandment ni Christ. Unsa ang two greatest commandment ni Christ? Matthew 22, Nangutana ang mga pariseo, unsa man ang pinakagrabe sa balaod? Duha. <laughs> number one, unsa to number one? Love your Love the Lord your God with all your heart. Love your neighbor as you love yourself. Dili na siya pwede mabali. Kaya kung dili niyong higugmaon, una ang gino, di ka kalab sa imo neighbor. <laughs> no? Maglisod ka higugma sa di ni mo makita. Di ka makahigugma sa makita. <laughs> mo ang word ni Christ. No? Sa first, uh, first John chapter 4. Kung di ni kayang higugmaon ang di makita, di ni kayang higugmaon ang makita. Pero kung makahigugma ka sa di makita, sa'yon rahigugmaon ang makita. Okay? So, muna ang word ni Paul nga, nga, dili di, di, na basis. So, sa katong mga kuyaw kayo mo speak in tongues, kusug kayo mo speak in tongues, thank you, Lord. Pero, ayo wala. <coughs> ayo hawala ah, ang main ingredients. Sa second part, nga kishare ni Paul, no, ingon siya, is what drives you to do that. It should be love. Ingo siya, love suffers long and is kind, does not envy, does not parade itself, not pop up, does not behave rudely, seek its own, provoke, thinks no evil, does not rejoice in iniquity. Now, makita niyo mo, no, nga kung imong sabton, sa, sa default sa tao, ang human nature, grabe mga good, ang iyahang kaning uh, weakness. Grabe ang atong weakness, nagkadaiyat ang weakness. O tanan atong weakness, opposite, ana. That is why, ngano'ng gitawag siya agape love, kay magsugod yun sa ginoo. Gitawag siya agape, kay ang word nga agape, maura na ang love nga makuha nimo sa ginoo. Okay? So, matod pa ni Paul, nga tanan atong gihimo, tanan ni mong gibuhat, dapat mauni siya ang result kaya ang Holy Spirit na naman sa ato, na bang Holy Spirit sa ato? O si Pastor Arnel pa, luwas na ba ta? <laughs> Kaya ang ilhanan sa luwas naman ang Holy Spirit sa ato. Okay? Pero kung tinuod nga na ng Holy Spirit sa ato, okay, tanaw na to. Okay? Ingon sa Romans chapter 5 verse 5, because of God's love, okay, poured out into our lives through the Holy Spirit tungod sa Holy Spirit, mugawas gyud ang love. Ang ilhanan sa Holy Spirit sa atong life is, it demonstrate, dapat ma-identify ta, kung ang Holy Spirit na, muga mugawas gyud automatic ang love. Okay? Galatians 5.22, ingon siya, but the fruit of the Spirit, number one, is love. So, ang ang pinaka sign nga ang Holy Spirit nana sa mo is ang pag exercise sa love. So love is the product of a spirit-filled life. So, how is our love? Kabalo ko lisod mo pasaylo. Diba sa sayon pasaylo no? Matud pa sa akong giprehan sa hospital, ikaw pastor, kaya ba niyo pasayloon ang imong silingan nga gitusok? ang mata sa iyang kabaw o kutsilyo? Tinood biya no? Mahal yung kabaw ron. Diabetic man to siya, Gusto na ko siyampuan. na ba kay taong dapat on, ma'am? No? Ang iyong tubag, ikaw, pastor, kaya ba na mo mapasailo ang taong nagbuta sa akong kabaw? <laughs> no? Lisod! <Listen. laughs> Maudin na, no? Nga, sa Galatians 5.22, that's the fruit. Pero mo kabalo mo sa ground. <laughs> mo man bunga. Ganong wala man na-appeal niya ang humility. Nga wala man na-appeal ang humility sa fruit of the Spirit. Because humility is the ground. Kabalo mo ng word ground. Nasa ubus. Mo di na, dapat ka magpaubos kay ang ginoong bubutang sa imo sa taas. Lisod ipaubos pa sa iluon ni mong tao nag-take advantage sa imong life. Kalba ang bulong maning word nga pagpaubos, daghan wa kasabot ani. Eh. <laughs> okay? Kung sugoon ko ni Pastor Kiko, higher man siya nako na magpaubos ko. Dili na siya paubos. Kay higher man siya nako. Na Natural jud kung magpaubos. Kidaan man siya nang nastaas, nya ako man sa ubus. So dili na siya paubos. Ang tinunod nga magpaubos, kung si Pastor Kiko badlongon og disciple diha makita ang pagpaubos. Kaya nga naman, si Pastor Kiko naman staas taas, niya ang na sa ubos. Ang point ako diri, ni ikaw amahan, badlungon ka sa imong anak, matandog imong garbo. Kabalo kang mali, pero imong ijustify wala ka nagpaubos. Ang tinod nga pagpaubos, pag ang tao nga nasa imong ubus, i gani ka, unya, mapailog ka, Muna yung pagpaubos. Paubos ko kay Pastor Kiko. Daan naman kong nasa ubus? Dili ito siya paubos. Ang tinuod nga pagpaubos. Muna yung kung butahan daw imong kabaw, dili sa'yon. Sakit. Pero, Lord, muna lang akong kabaw pasay na lang ginakos siya. Muna yung paubos. Nga nang buta, mag-uumarapod. Di so, nga siya, nai-kabaw, pasabot mas dato ka. Gitek advantage ka sa pubri. Ang tubag sa kalibutan, ayo kaya busaran ka. na sa kalibutan, pero para sa ginoo mo na yung pagpaubos. So kung magpaubos ka, ang Biblia nagsaad, iya kang dadun sa taas. Nanong dili ka dadun sa ginoo sa taas? Kinaman tas taas <laughs> sa, sa taas daan. Ikaw mo ko ninyo? Dili ka dadun sa ginoo sa taas. Nanaman ka taas daan? Sulay pagod pagpaubos. Muna, love is the product. Kung ang love i-exercise nato, to, tanang pag-take advantage sa imo, imuha, imuha tunlon kay nakasabot ka, unsa ang love. If you don't know what is love, then you don't know how to forgive. But if you know what is the genuine meaning of love, then it's easy for you to forgive. Muna, love is the basis. Okay, batariha. Paubos na taugma. Paubos na kasi mong ugangan. Kana ginasultin ako sa kasagaran conflict na sa ugangan, no? Sige lang, dawat-dawat lang kung panagsa. Aron dadun ta sa ginoo taas. Okay? Next. Okay. 1 John 4.7 We will be evaluated on our love in eternity. I-evaluate ta sa ginoo one day kung biyaan na nato ang kalibutan, ang timbangan sa Ginoo dito sa eternidad is love. Sus, no? Sakit po, no? Now, John 13:35, unsa ingon ni Christ? By this, by this, ingon siya, everyone will know that you are my disciple. If, oh? ano? tanaw na to drink, sa itinood nga disciple. Ang tinawag ng disciple, si Gig Outreach, no? Ang si Gig Outreach, si Gig sa TC. Gitawag na ko tayo mo ang kong referee, kay puro bright. And he's good to like si Ken unsa po to ilang, puro mga bright. Muna ang si Gig Outreach, puro yung sa ingon ni Christ, ang ilhanan sa disciple, dili si Gig Outreach. Pero ang disciple, dapat mag-outreach. Pero ang tinood nga ilhanan, ingon si Christ, by this, everyone will know that you are my disciple if you love one another. Oh, so katong nagpa bright bright, pabugo bugo pa panagsa. Aron pod ma feel niya nga bright pod siya. Aron ang aron ang ang tisi mapuno sa gugma. No, mo na nga ang ang gugma importante kayo. Dili na pwede wala nya og puro mo bright nako pero yung paita. <laughs> Nag-away ang puro bright. <laughs> Now, ingon si si John, 1 John 4.7 Dear friends, let us love one another for love comes from God. <laughs> Gikan gina siya sa ginoo. Okay? Ang origin, ang source, Is ang Ginoo gyud. Ingon siya, whoever does not love does not know God because God is love. Kung wala pa gid mo na exercise ang love, basin <laughs> wa pagid mo, no? Giila-ila lang mo pero wa pa mo kapangape. Wa pagid mo itinood nga relasyon sa Ginoo. So, ingon siya sa so verse 10, this is love. Mo ang word diri, nga if we love one another, okay? Ingon dito sa verse 12, God lives in us and His love made complete. Grabe, no? Ang, ang natural love o ang agape love mag-merge na ganina, ang tawag na complete. Okay? Ang perfectness, ang maturity sa life is on the basis of love. Ang tinood nga mature, dili ang kadugayon sa church. Ang tinood nga mature, Dili kay gilumot na kadiri sa church. Dili kay dagang kag-verse. Ang tinuod nga mature is ang paggamit sa love on the basis of love. It's more on character. More din ang dagag problema sa to ang life. Kay ang problem allows us to be broken. Kay usahay, dili makambyo atong life kung walay brokenness. Dagang panahon nga ang imong life, di makambyo. Correction, Maminaw pa ka sa doktor pero hindi ka maminaw sa word of God. Sometimes, ang changes atong life magsugod sa brokenness. Bungkagon kita sa ginoo Okay? So, muna ang gigamit yang word complete. Okay? So, we must be identified by love. Ma-identify kita sa love. Okay? God measures spiritual maturity by the quality of your relationship ang timbangan sa Ginoo is ang imong relasyon sa ubang tao. Matthew 25:40 kanus sa man ka mo gisaninaan Lord? Kanon sa man ka mo gipainom tubig? kanus sa man ka mo gipakaon? Unsay tubag ni Christ, no? No, I tell you whatever you did for one of these little ones, brothers and sisters, then you did it for me. kanus sa man kanang hatag og sapatos? hatag lagi katong di masigo sa imo. Kanang yung namalit yung kag sapatos. Kano sa to? <laughs> ang ang point ako diri, you have the opportunity to help. Na miss nimo ang opportunity. Okay? Manghatag lang ta og sudan kay wa ni abot imong bisita. Panghatag pod og kanang tinuyo. Intentional. Mang hatag lagi sila sudan, kaya ang expect ng um, bisita, wa na abot I panghatag kay basin mapanos ugma ay accidental man na panghatag pog intentional pag naay time pag naay extra tunul tunol pod nay nay worker nagtrabaho sa kuha no usa so kay gayon murag na ginakonbiktahan ko kay uh, mura ang, ang, uh, maayo siya talented siya pero wa si wa si gamit no Mora ko sa kuha karon di, di musulti ang ang word sa akong asawa mingon ka karon regani ka kahatag daluan pa mo usay ni akong asawa mura holy spirit ba no musulti sa akong utok ba karon ra ka kahatag daluan pa mo <laughs> ang akong isa ka grinder ka ni yun, mga grinder mga tools ganahan kay yung mga laki ani ba sakit-sakit ah, gamay pero musulti na pod akong asawa nga holy spirit ba Karon lagi ka katunol, daluan pag yun mo. <laughs> ko, imo na na. Ah, Muro siya ka na, nabuhi iyang kalagba. Kaya nasa kung nauna, kaya man ako mapalit o bago. Basin suno hindi gayon. Kana ganing, mamatay na, ayak pata og hatag o tunol. Unta ka ng buhi. Ba, kay, mabuhi pa siya sa ospital ba? <laughs> Tapokon inyong 1,000, 1,000, inigbisita sa lamay. Makagawa siya sa ospital nga buhi. Gatag. Patay na po. so, ana, uh, Galatians 5.6. Huh? The only thing that counts. Okay? Gusto ba niyo nga, kanang, kanang sa basketball, counted foul ba? <laughs> Iniktira niyo, ma-count? The only thing that counts is faith expressing itself through love. Ang inyong faith, halui og love. So, wala na tayo oras. <laughs> At least, na-share na, -share na ko ang isa sa mga main ingredients. Gikonclude ni Paul nga love is eternal. Ang grace gift, kanang mga giftings na to, di na magdugay, pero ang love magdugay. So, gikonclude ni Paul sa pag-ingon, Now, faith, hope, and love, these three, but the greatest of these is love. So, karong orasa, this love month, ang tinood nga love, dili nang imong gaurus-urus ipakita sa imong mga tao nga nagtake advantage sa imo, there is sa church, pag-alagad sa gino, gyud wala ang la, palakpakan nato tungo buhing Diyos.